Dito sa luag o dito sa piot? Luag para sulod dito. Sa luag, sa piot. Sa piot kay lawayan mo nga to na siya para mo ana ba. Unsay pangalan nato, Dol? Amdi Smith. Ikaw, Dol. Pinatisturba. Taga-asa ni? Liangan. Ikaw. O diya taga tubod ra. Kung papilion ka, ikaw na sa huot or sa luag? Sa huot ta kay mas lami man ang huot kay mapil kay nimong kuan ba. Sa ana? Dito sa luag, di ka na sa Luag luag. dili ko ganahan sa luag kay daghan naman nakagamit ato. Dito sa kuan kanang huot ba kay murag ikaw pa bitay na makakuan pa bitay murag ikaw pa na makauna ba. Grabe man kag kaagyoy. Ikaw, Dol, sa huot o sa luag? Dadto ta sa luag kay lami-lami na na. Ah, sa piot, di ka na piot. Dili. Eh bati kayo magdugay ta na. Ala. Kana sa largo. Dadto ta sa largo na yun. So, Duso ba sulod na. sa nakita na ko sa inyo kay ikaw ganahan yung luag, no. Ah, luag. Di ka ganahan piot. Dapat piot imong suoton. Ah, Pero mas komportable pero lahi man gud ang sanina og sa kanang kuan. Unsay pangalan nato? Adrian, Nag-asa. taga Puentes. Kung papilion ka sa luag or sa piot? Dito jud ko sa piot Sana all. Wala ka sa piot, nganong sa piot na? Kay nindot man ang huot good. Sa huot, ma-feel nimo sa huot, no? Oo, mapil kayo samot na ganang basa. Kung sa luag, di yung ka ganahan sa luag. Di ta ganang sa nindot mga ng piot good. Kay mapil yun nimo ba? Kay kung musuot tag sanina, snappy biya sa Happy piot. kayo. Oo. Sabot tag mabasa sa singot. Ah. Ana jud kana jud gani. Dol, unsay pangalan nato, Dol? Kuan King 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 King, tagasa. taga Tipanoy. Kung papilion ka, didto sa luag or didto sa piot? Dito sa piot Ala, nganong sa piot na? para ma-feel gyud nimo ba. Sa luag, di ka ganahan sa luag. Ah, bati sa luwag kay kay basig mo mapili mong kuan ba imong mong kamot. Lagi na kay kung siyempre pasuoton kag t-shirt, ganahan ni kag piot nga, piot kasi mo, di ba dili kayo. Oh, dili gyud. Dapat sakto lang yun. Oh, sakto lang nga piot ba. Kasi pangalan na to, Dol? Junior Arsiga. Tagasa. Apa na planon. First year ka, first year. Oh. Kung papilion ka, dito to ba? O, kung papilion ka, sa huot o sa luag? Sa huot. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Anong sa huot man? Dito tra huot ko kay. Papili. Ay ano, huot mo na yung mong sanina, oh. Feel ka na yung mong sanina, huot. Ana wala. Ah, para snappy kayo, no? Oh. Kasi pangalan na to, Dol? Carl. Tagasa. Taga Suarez. Kung papilion ka, dito sa luag or dito sa huot? Sa huot. Ala ka ka. Nganong nganong sa huot man, nganong sa huot? Kay kuan man. Kaning may lain huot jud. Og luag na, di ka ganahag luag. Dili kay murag alaganin. Akong luag kay laos-laos no, samot na og sanina ba nga luag. Di ka ganahag luag nga sanina. Ah, ganahan. Ganahan gyapon. Ala, wala kay pili di. Ah, Si pangalan na to, Dol? Dandan dol, dandan. Tagasa. Ta Buno. Buno. Kung papilion ka, huot or sa luag? Sa luag dol kay mas taas-taas lag experience. Grabe, mas ganahan juga sa luag kay eksperyensado, eksperyensado. Nindot na kay murag paminaw to nindot mo dala. Sana all. Sa piot, di ka sa piot. Ayaw na. Lisod ang piot no. Maglisod, maglisod na. Kung ang piot samot nag t-shirt isuot, Samot na. piot Lisod no. kayo. Mura kag kuan, mura kag gasol no. Oh, ugani. Dol, unsay ngalan na to, Dol? Jankit, Tagasa. Maria Cristina. Kung papilion ka dito sa luag o sa piot? Piot. Ala ka piot daw. Ngano sa piot na? Ganahan mo ka na masulok-sulok ko kanang ganahan mapangitaon bitaw. Daw ka ng piot pangitaon nun yun eh. Pangitaon nun oy. Sa luag di daghan magluag no. Di po ganahan sa luag. Yan ang di ka ganahan sa luag. Ug mukha kag luag, mura ka gadagkot og nistan. Woo! Gago! Ah, Na may tingog. Sa pangalan na to? Enjoy. Wes Arjul. Tagasa. Taga Kamagi. Suarez. Baloy. Kung papilion ka, ikaw na ha. Kung papilion ka, sa huot or sa luag? Got siguro. Ala ka nga sa huot. Tayo na ni Buffett. Gusto mag snappy. Snappy ka dito. Ikaw, huot or piot? Ah, huot or luag? Sa guot. Ala nga sa guot man. Ay, mas nindot man ipit. Pareha ni sa akong uniform ba nan. Sa luag, di ka na sa luag. Dili pare. Dili snappy. Huot or luag? Luwag. Ano sa luag man? Gwapo mo na luwag para dili igang. Na, final lagi na, ganahan juga luag. Na og luwag. Sa nga luag ang klase. Luwag nga sa nina. Luag nga sa nina. Unsay pangalan nato? Zaip. Ikaw, Nol. Jerickson, Tagasa. Pan Pintes. Ikaw. Santa Elena. Unsa inyong ganahan? Dito sa luag o dito sa piot? Ikaw. Ikaw. Luag or piot? Luag para Ano man? para sulod dito. Sulod dito. Ikaw, ikaw. Sa luag, sa piot. Sa piot kay lawayan mo mga to na siya para mo ana ba. Ala! Tanod na, tanod, tanod. Lawayan mo na pirme kay kung di mo na lawayan na. Pag di mo na walay lawayan na, di jud na mosulod. Sakto. Grabe, bright kayo. Unsay pangalan nato, Dol? Mark. Tagasa. Bron. Buroon. Kung papilion ka, sa luag or sa piot? Dali ko sa piot. Ala ka niya. Nganong sa piot man? Dagamang mga sugar mommy nga piot pag Patay kasi mong to. Ah, di lagi na. Ano? Shout out kasi gusto nimo shout out. Shout out din kung makaagal. Shout out gusto ko yablay na si Elibira. Shout out kasi gusto natin shout out. Shout out oh God, Kirit Istorba. Yeah, shout out. Shout out kasi gusto natin shout out. Ah, shout out akong mga barkada na ito tanan eh. Nasa gawas. Silang Braulio og si Bukator og si Saison. Shout out dal, shout out kasi gusto nimo shout out. Shout out kayo ni Marvin Bilano ni Jitro Balaba ug kamo ay kini nga vlogger ba kay naka-interview sa kuha. Game. Kasi gusto natin shout out ya. Kwan, shout out sa Capitolians og sa kwan sa taga Tipano dia. Shout out ninyo. Kasi shout out na to. Ah, shout out, shout out ko sa akong mga barkada na Shul ug sa TKP. Yeah, shout out mga brothers and sisters. Shout out kasi gusto ninyo shout out. Shout out sa akong uyab nga Mary Jane Bilasan. Shout out sa akong mama. Shout out sa akong papa. Kasi gusto natin shout out. Ay shout out din kay Tan og si Elvira. Mga classmate nimo na. Classmate ako na. Shout out sa inyo diya. Shout out kasi gusto natin shout out. Shout out ko sa akong asawa niya. Ay, Wala ka na asawa buka nga ka.